Alright, for today's video, suroy ta diri sa Tagbilaran kay hapit na pista kanya musod ta ni ilang karnabal aw atong tanawo nga video. Siyempre ari ta diri sa food bazaar nila diri sa City Hall ato ning tanawo ni mga pagkaon diri og lamian bigi kini, pero sure ko lamian gyud kini kay daghan ko gayong mga tao. Ya gabuagsa na ng mga tao diha og bisag asa na mukaon. Ngita lang pud og pisto diha nga itong kanan basta ka makakaon. Gabi kadaghan ang mga choices sa mga pagkaon diri, so di gyud ni kamahayan gyud mga pagkauna ni diri. So atong gi-order kay idol man ato sa Diwata Paris Overload dia. Order po tag Paris dia. Saksak sinagol kay mga tambok dia, so murag andam-andamo na to mga tangkugo dia bukaon ka diri. Nya na pa sila rice dia. Syempre na gyud rice Paris ang atong Paris Overload dia. Nya kanay gayuna kay na may kalingawan dia na gyud pang palingaw da gamay sa mga tawo alangan magbukaon ka ba huma nagagkaon na gyud kay dapat tanawon dia. Nya mao ni ron so dataning karnabal nila. Daghan kay mga pusta-pusta dia kanang mga sapula sa puti ug mga barabaraha wa ta masuito na mga sugal dia unsa pa na ilang mga papusta-pusta dia, pero tan-aw lang kita dia magbamasid ta diha unuhay. Labi ka kang tao diya kay medyo lingaw mo kay God kay labi na ka nang medyo kuan gyud kagamay gusto kag sugal-sugal aw na ginadiya sulod. Yan pa sila yung mga kalingawan diya nga pwede mga bata oy pil kog mga tiguang diya gusto kang sakay diya og di ka kabuhion sakay ka diya oy. Yan po sila yung mga ragpa horror something dire og sakay ka diya sa multicab nya isuroy ka diya sulod diya nya og trip nimo horror aw so diya tanawa ng mga ragway diya mga magkadimao na tus kadlok. Nya napay mga ruleta diha unsay mga birada nimo diha nga gusto nimo apilan diha para malingaw kada sa karnabal birada ka diha. Napay dagway mga artista napon sila yung murag rider diha pero wata musud diha kay medyo daghan kay tawo di na ta magsamok-samok diha. Ari la tatanaw la tas palibot unsay atong matikti dire atong malingaw dire sa atong karnabal dire sa Tagbilaran. Napo areas mga bata diha nga malingaw-lingaw ka diha kini sakay ka diha tingam tag di ka mag lipong-lipong ya kabuhuyon ni guman mirisi ni mo diha puyo lang nya para sulit sa datong pagsudri suway-suway sa nagpatad-patad diri unsa ni mga sapulas puti para masayod ta. Suwayan sana nato nig patad-patad diri 20 ratong kwarta diha kay grabe kita ka di malason ano yung mga nani mo na di gyud kumo intra ni mo sa sugal pero karong gabi una enam taris karnabal hospital ta diri sa bugod taon mo diha suway-suway ta diha 20 lang ta. Nya grabe mi kay kwarta dres karnabal grabe kadaghan dia pila lang ka oras sa tirada nimo kwarta nagiging malabo. Pero sige lang kay kuan man pista-pista man so ato lang ning tangkilikon sad so lingaw-lingaw sa di man sa ni pirmi. Ang ato lang gid malingaw kita ni gud so mo gyud ni ang pista dres Tagbilaran ay sa una murag wala man to karnabal sa una pero karon na gyud nito iga siguro na balik ang karnabal kung di la po ko sure pero murag pagdayon tuig na ay gyud siguro ni. Pero lingaw biya po ni nani at least ba pangpawala sa mga kalaay og sa imong kabisi sa imong usa kasi manang widadwad yang trabaho diya at least na lingaw sa ka pero ay la puguro-turo tirada ni kay pas mo sa dagi nimo. Puha mo ba magpuha. Malason matag mga sugal. Gyud pilita. Ulit ka atot malas kita sugal maoro ko to sige bye.